Good afternoon, guys. We're here right now in, no, Ayala Center, Cebu. Diri sa kuan. Diri sa ilang new wing. But just dropped off my passenger. Now I'm on my way to wala. Ato na dapit sa Calamba, guys. Ato ning tan-awon di. So ayan na tan-aw ning Jaffars dito, kaning Jaffars na shawarma. Palit og shawarma. And anay drive-thru na shawarma bay. Yeah, basin day kuan. Basin ni lingaw. Kung dili taas ang linya, mo palit ta. Kung taas og linya, aw. Next time na lang kay kuan man. To go there, sige, diri ta agi. Diri ta agi sa Archbishop Reyes, then heading towards Queens Road, then Mango Avenue, dayon sa tawag na, dayon of course, V. Rama na. V. Rodriguez din V. Rama. That's our route. Our planned route, pero things can change. So wala, kumusta naman mo? Kumusta naman inyong manok sa eleksyon? Na? Tapuhan na to gamay. Ooh, oh, kumusta na yung manok sa eleksyon, bay? So, kumusta na? Andam na ba mo sa eleksyon? Andam na ba mga kampanya? By the way, do you campaign for your candidate? I see a lot of people, di ba? Opinionated kaya na ilang mga kandidato ba? They love to campaign, kuan. Yan yung ganahan sila, musunod kanila or mo kuan kanila, magdebate sila nimo. Nasa uban diha, maghilom-hilom lang. Ah, wala, katawa-katawa lang diha. Di magdebate pero pag eleksyon, butang eh, butar na. Of course, na mga ingana ka na. Di lang, sikreto lang ba na my vote is my kuan. I mean, it's private, it's mine, my choice. Diba? Kung nag-iuban, believe sa go ka yung mga panya, ikaw, do you campaign for a candidate ba? Are you passionate with a candidate? Namang ganahan ka na paglaban yun yung kandidato nimo ba? O, paglaban yun na ninyo ba? O, di ba? Naagi mga ingana, nasay one. So, trailing ni ron, ay uban mo gasto gyud for their candidate. Believe sa guana bitaw. Kanang very political na people and then they're man, they love to help. Sometimes walay kapalit yun na gipangayo. Believe gyud ko ana. Nasa uban, of course, mutabang para, for the benefits. Na magyud na. Hindi sa na to malikayan. Of course, labi na kung mogasto kag minilyon, of course, you would also kuan ba? You would also want to somehow na kay ROI. Pero kuan na. Dili na kuan ba, di na kahibugnan na yung mga ingana na tao. Pero mao na ang kuan, it's election time, so I'm sure na magkainitay ka na ubang pamilya, ubang barkada kay they would be in different, supporting different candidates. Nagiuban na na. But hopefully, dili gini. Ah, di na, I don't think it kuan. I said sobrahi taon ay na. We are willing to kill someone or really oppress someone just because of their political choices. You can be snobbish, let's say bright mo, ya then bright ka, ya, intellectual lagi ka, and you want a certain candidate and you think na kanang mga kandidatong muboto dili mo sunod nimo arbogo. Lisod na. You can't da. Murag bisag bright pa ka, bogo ka, pobre man dato, we all have the same one vote. Diba? Man na kanindot sa election, that's an equalizer. So, respetahe ta. If someone would vote, and maybe you wanna try to convince that person, so tiani mo siya sa rason, pero di siya dapat maglagot kung di siya motuo. Or in the end, he or she will, or even them. Tawa na na kayo na magamit ang pronouns karon. Lisod na kaayo. He or she will kuan. Can. It's his vote, di ba? Ano kuan ba? Freedom gyud ba? Not freedom to vote for someone that not only we like ba or basta kinsa atong choice, that's our choice, di ba? My my body, my choice. My vote, my choice. So para na ako mo lang na, yes, we might campaign, but we should not say bad words to people na murag di pareho nimo opinion. So a lot of kuan ron mahitabo is confirmation bias mo giniro na di ka na mo katropa, di ka na mo pareho kuan, di ka na kuan. Yeah, that's sometimes mo ni nag-fracture usahay sa atong country, because if someone wins, someone kuan, hindi man mo tuo na nung mga tao kay, of course, they don't stop. Pag human sa election, they still think that, only some way may think that nag-cheat sila, or they just can't accept the winner ng ano kani siya ang winner. Of all the people, pag yun na, de, sa tanan, kung nalang tayo second choice, di gid akong second choice, mga fifth choice, pag yun ang nidaog. Yeah, but it happens. It can happen. Mao nang, mao bitang kuan sa democracy. Na we pick our leaders, and the word we is like our collective na kitang tanan, majority wins, and kuan na dapat mo respeto ta, di ba, sa nidaog, or else kuan ang sistema, that system is broken or nonsense if we don't unite behind the winner. Diba? We'll always gonna have fights. We'll always gonna have factions. You're always gonna have schemes. You're always gonna have the threats to. Man, we're always gonna have some loud voices. Sometimes propagating lies, diba? So, manang manang lang na to kung ano na. Di na to kung ano. We have to somehow, yeah, change atong mindset, ana, na it's all about how important our country is, how much do we love our country, should be, or our love for our country must be greater than our love for the personality or the candidate that we are rooting for, or else we will really go on. We won't progress yun. Kita mo lambo. Sige tag-away. So, mana, nanata sa Virama. Virama Avenue. And we will find out asa na ning what? Na, we will find out kung makapalit tag shawarma. Cold ma, shawarma. Shawarma is like a famous Middle Eastern sandwich. It's a wrap. It's a wrap. Yeah. And we're going to go here. And ano na yung Layla. Drive through. So mag-drive through ta. Mag-drive through ta, maning entrance sa drive through. And we are going to have a drive-through experience here. So, nana ni nagpalit, nana ni nag-order, oh, kana, nana nag-order, nagpalit. So, kana atong paliton. We're going to order. Ay, ang hapon, drive-through ko. So, na, palit na ta. Order niyo? Kuan lang, duha ka kuan. Ha? Duha ka beef. Nga? Na wrap. Beef wrap with cheese? Oh, duha. Spicy? Ang usa. No, mana. Pila, sir? Ora. Drink, sir, di lang? Di lang, mora na itong para masuwayan. Lang ba, sir? Bay, bay, apili kog melted pita, bay. Oh, wala. Wala. Ayan ang chairman, nagapislit-pislit. Oh, saan ni? Ayan. Ta, okay na ko. Pilig melted pita. Ah, may pita na, sir. Oh, ato na ko. Spicy gapon? Ah, oh, sige. Ato na ko. Ay lang spicy ang pita di. Ah, wala spicy. Oh, okay na. Ato na ko. Spicy. Spicy usa, ang usa di. Oh. Alright, mao din ang pag-order niya. Oh. Tama na, guys. Yan ang pag-order. No, two four two. Okay na to, sakto to. Okay na, beef kito. Oh, with cheese. Okay. Usa ka wrap. Melted pita, not spicy. Oh. Ah, pita, masakto. Not spicy. Dalawang gawan bayad, sir. Thank you. Okay, thank you. Mana ang order. So, mana ni, nay parkingan pag yun dire. Huh? Uhu. Alright. So, mana, maghuwat ta. So, malihok na. Yes, lihok na. Ay, wa pa di ay. Papasok li eh. So, nay parking lot dire sa Luyo. And Leylam is like all over the Juan. So, na sa window 1 para mo bayad. O, gana na. Duha ka wrap, sir, no? Repeat ako yung order. Duha ka wrap, isa with cheese tanan, isa spicy, isa ka melted pita. Alright. So, mao na ilang branches nationwide, by the way. They have Manila, Zambales, Olongapo. Oh, they have Tuguegarao, Ilocos Norte, mga naimbag na aldaw diha. Oh, napay Iloilo. So, mao na kog bayad. Oh, in a bit, bato ta sa window to for our order. Pero pwede na ta pahuwaton nila diha. Mao na. Nana din sila kape di ay available sa drive-thru dire og sa IT Park. 720, sir, for your change. Okay. Sunod lang tao next window, sir. Okay, so nasa sa window 2. Maghuwat sa akong order dire sa window 2. So kanilang branches, by the way. Alright. Prepare na itong order by. So giinit pa. Gihuwat pa para mo init. So hapit na mahuman. No. So mga na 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 tong order pa dong. Yan, kini andam siya sa mga drinks. I-out na niya akong order. And thank you so much, Charlie. Alright. Alright. Ano na. So ano na. Human na tong drive-thru experience. It was fast and efficient. Yeah. Right. Mao na na. Tama na, guys, thank you so much for watching. Og mana na human na tag kuan sa tong shawarma experience. So na na, na nakuha na nato and mana. I hope to see you sa susunod atong biyahe. And yeah, kung makasuroy mo diri sa Birama, suroy na mo sa Leylam's drive-thru para mag-order og shawarma. Bye bye bye. Guys, mana na itong Leylam, LM Leylam. Leylam na shawarma, guys, from our takeout. And mao na atong gipalit, we have the shawarma, we have the beef shawarma na spicy, and we have the melts. So mukaon tag shawarma ba? Shawarma. So lingaw ni mag shawarma ba? Kuan ba? Shawarma ta kay Ma'am ginay lang specialty si Leylam. Leylam. So hi sa mga Leylam og nga diha. Og nga na before we go mo na atong tilawan gyud kay balahi siling kuan man na gina take out na man yang naong ron. King kuan sinaw kayong adlaw. Alright, mao na. So ato nang kanon. Good thing yapilan og tissue. Pero ah, lami hang. Lakag karne. And you can buy it now via drive-thru. Which is amazing. Pero, Bilib sa ko ng Leylam because they're like one of the homegrown brands na diri na sa Cebu. Active kina sila ng soccer-soccer. Even built a stadium, ano bang, para makaduwa mo ng nindot na turf for football players. Ano na? They are like the top shawarma store in Cebu. No. Mo support kita nila, of course, because they're a local brand. And it's nice to see local brands thrive and do well nationally as well. Mga tinabangay ta, support local, support this new venture na despite the pandemic, they open the store, they employ people, and by making it available also via take out. So, indirectly it has helped mga drivers, delivery drivers, kanang ubang nagtrabaho sa mga apps. So, di ba? So, wala. Happy tanan. Tinabangay ta. Support local, support these stores na nag-employ of people also. Mana, para happy ta. Drive-thru na lang, pwede na. Safe, and you can enjoy your favorite food. Less mistakes, kaya naa naman ka diha. Ikaw na yung makapili. So, mana. So, ayun ninyo. Leylam. Now, available sa ilang drive-thru na branch diha. So, first ever shawarma drive-thru diha sa Pirama. So, thank you so much for watching and I hope to see you sa pohon sa our next videos. Bye, bye, bye.